kasamtangang pagpangandam alang sa national ug local elections karong tuiga opisyal nang miabot karong adlaw Mayo 5, 2026 ang mga balota sa lungsod sa Hagna. Ang maong kalihukan gimanduan ni Ms. Leila Tan sa Commission on Elections or COMELEC uban sa pagpakig-alayon ni Ms. Maureen Morascalio sa Department of Education or DepEd kinsa mitambong isip saksi sa husto ug ligdong nga pagdawat sa mga balota. Ang ilang presensya nagpamatuod sa paningkamot sa gobyerno nga masiguro ang kalimpyo, eksaktong ihap ug pagkasiguro nga walay piki o kadaot ang mga balota sa matag kahon. Ang pag-abot sa mga balota gibuhat sa istriktong seguridad ug pinasikad sa formal nga protokol sa COMELEC. Gitan-aw ang kada kahon, gisusi ang seals ug gilista ang matag piraso aron masiguro nga insakto kini base sa ihap nga kinahanglanon sa mga presinto sa Hagna. Human sa formal nga inspeksyon, ang mga balota ipaidalom sa maampingong pagtipig hangtod sa adlaw sa piniliay. Pinaagi sa koordinasyon sa lokal nga COMELEC ug DepEd, gilantaw nga ang eleksyon sa Hagna magpadayon nga malinawon, kasaligan ug matinud-anon nga nagtugot sa mga katawhan nga makaboto nga walay kahadlok ug duda sa proseso. Kini si Daniel Dukyatan para sa LGU Hagna News.